Nagtigom ang mga cancer survivors ug advocates alang sa Pink 2022 Breast Cancer Awareness Month dito sa Tagbilaran City sa Bohol. Ang buwan sa Oktubre gitawag og Pink Month, kun diin adunay mga lakang ug paningkamot nga gihimo aron matudluan ang kababayen-an sa sayong pag-ila ug pagsuta sa mga timailhan ug sintomas may kalabutan sa kanser sa tutoy. Adunay gipahigayon nga libreng klinik ug simposium sa usa ka mall sa Dakbayan. Diin ang kababayen-an nakapahimo sa libreng konsultasyon, sugar test ug cholesterol test. Panahon usab kadto sa pagpaambit sa pipila ka mga cancer survivors sa ilang kasinatian ug istorya sa paglaom ug kaisog. Ilang gipaambit kung giunsa pagsagubang sa usa ka pasyente ang breast cancer. Ang sikat nga vlogger nga si Dan Kahulugan kinsa nailhan sa iyang talento sa pag-usab-usab siyang tingog sa iyang online drama productions ni pasundayag sa kinabuhi sa usa ka bul-anod nga usa ka cancer survivor.